Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Kay buot una niyang magkasulti mo. Kay gisayran di ay kuno niya sa Francine ining pagka-ospital ni Miles. Unsa? Unya, ma. Unsa ba kuno isulti ni Francine? Unsa man, ma? Oh, nangitan siyang. Kurin. Oh, Ay, niya magpaingon din sa Don Ricky. Kamu na lang pagsulti kay atuon ko tong mga bata. Napasabot ko sa Francine. O mituo siya nako. Sa rason nga nung ngawa ko sa sulti sa tinuod nga Hospital Smiles. Kanatungod kay dili kabot nga mabalaka. Mahasol og maproblema siya dito kung mahibaw siya sa sitwasyon. wa ba siya malain? Sa wapan ako siya mapasabot sa rason, murag nalain siya. Apan dihang ako siya nga gisultihan nga okay na si Miles. Ug ako ang nangabaga sa tanan ninyong gikinahanglan dinhi sa ospital. Nagpasalamat siya. Ngano, may problema ba? Nangutana ka nako kung may problema pa? Wa ba ni mo mahuna-huna kung unsay masud sa iyang huna-huna? Kung unsay rason nga ingon ka niini ka concern na mo dinhi? O sabi sayop sa kong gisulti niya ko rin. Aduna ba? Mistil ka pa bang mangutana kung unsay sayop? Huwag ko makasabot sa kong gisulti. Sa tinuod nga rason o sa imong motibo sa pagtapang namo? Kay ang inyo ra bago di ay nga kasuod ni Francine ang hinungdan? Dili ba may lain kang motibo? Tungod ni mo ko rin. Oh. Yes. Ubuhaton ako ang tanan para ni mo. Ug wa ka pa mahibaw kung unsa kining napita ang atong nahimutangan. Ning ata sa labi ng hospital. Ayaw pagpakauaw. Sorry. Dadalan ko sa kong emosyon. Dili ko interesado, anak. Ang importante alang nako karon nga magpasalamat ko nimo sa imong pagtapang namo. Ko rin. Pero ayaw ka pala ka. Kay paninguhaon ako kutob sa akong mahimo nga mapahiran ko ikaw. Apan dili ako makapaniguro nimo kung kano sa. Ug karon sa amang kumuingon nimo nga magpabayad ko. Basta bayran ko ra ikaw sa tanan. Corin! Corina! Cor! Shit! Huwag na siya mamati na ako. Magkalagot. Huwag pa gani kumahuman sa pagpagkiksulti niya. Huwag pa po ko makapangutana niya bahin sa cellphone nga bago na kong kipalit o gihatag niya. Kung nga nung huwag niya kinigamita. Unsa maging gusto niya nga kung baton. Unsa magyod. Gihagit bagi ko nimo, Corina. Gihagit bagi ko nimo. Abi ko bag sa kung pagbalik andam na ang atong dad-unon aron makauli na ta sa ato. O pabalagi na mo makapanghipos to dot, Miles. Kuan man gud Nagsugod ma. naman ko panghipos makulin. Ganiha tara mong giingnan nga manghipos. Maopay pagsugod ninyo. Ay, relax lang gud ko rin. O sabay problema nimo. Ganiha ra mong gunako ni silang giingnang manghipos na matansyang. Aron nga inigbalik na ako, makauli na unta tag diretso. Ay, sige na lang gud. Saon pa man na nimo. Nagsugod na bitaw na silang panghipos. Saan mo tayo problema sa panagsulti ninyong Greggy? Hala, natin si Tito Greggy? Wala kasi masuot din sa kwarto ni Miles, Lola. Mahimo bang manghilo mo, Dodot?
Miles! Ma. Lo. Si mama. Ay, Ano man to? nanalala tiwasan na lang nagpagpanghipos ninyo Dodo at Miles. Aron nga makauli na ta. Kay sundon ko patong inyong inahan. Naunsa man nis mama ko rin kuya. Dali naman kaayong masuko. Ambot lang. Ambot lang ng mama. Ibong gani ko. Gamay si Piat na to. Yung usahay gani. Bisagot klaro sa yup. May buong lang ta. Suko dayon. Dito nagpangasama dara. Ano nabitaw na si mama? Murag sukad na kuya at tumilarga si Papa Pransing. Maunjud no. Mura. Murasad unta to kung manawag. Gusto unta ko manawag ni Papa Pransing di sad mo sukot. May buong lang tangano. Kay dili lagi kung siya gusto nga maproblema si Papa dito. Nga masulog mabalakan nato dari si Papa. Unya, dilain nga. Dili may baw si Papa Pransing. Kunaon sa ko. Ipaibaw man gani nato si Tito Greggy. Si Papa Naynoy dili. Di pa, lain kuya. Kuya no. Oh. Lain no. Ambot malsoy. Patlan dara. Nya, si Tito Greggy put kuya pa. Wala kimani sa kwarto na ako din sa ospital no. Ngano ka sa? Na, ari na pala siya mga tanan sa kuha ba? Ansa ko kay kalibutan na ako. Ay. Tabangi ko panghipos dari, be. Aning mga gamit nato, be. Ay, basi nagbalik mama to. Kasabaan na po to. Huna-huna ako nung maayo ko rin. Muragwa naman as lugar ng imong pagpangasaba lang dayo nila ni Dodot ug Miles. Kung sara mong gudtahon tong sayo pa. Naglagot lang kumatansang. Ug unsa may imong gikalagutan nila. Kadtorang wa dayon sila makapanghipos. Di sila akong gikalagutan, ma. Ha? Dili sila. Kay kinsa man di? Ako? Ang akong kaugalingon mismo. Unsa? Usay buot nimong ipasabot. Kung nganong misugot pa man kung mutabang si Greggy nato. Ning atong pagpa-ospital ni Miles dining. Kay ngano? Kinahanglan pa ba kumupasabot nimo kung ngano matansyang? Di ba may mga pasidaan ka na ako bahin niya? Corina. Ay, Ginoo ko. Maong buot kong makabayad sa kwarta nga iyang nagasto nato din sa ospital matansyang. Sa labing madaling higayon gyud. Dugay, lagi ka dong Gregay. Unyag balugay ko, Piyot. So may problema. Ha? Wala dong. Eh, pag surang-surang, ha? Tingnan ikaw rin mo nga wala kung kalagot buwanga ka. Oh, sorry dong. Larga! Oh, okay dong. Uy, wala. Dia digihatag ni Corina ganiya dong, oh. Atong dito ka ni kas billing section sa ospital. Ha? Shit. Ganun niya man eh. Kuan, gihatag ni Corina dong. Ging nang tabitaw, tika. Ibalik lang niya dito. Gihatag ko na niya. Ako ni ato niya dong. Unya, to, kung iligato po na ako niya, iya po doon niya ning ipaarin ni mo balik, monsa naman lang ko. Basta ibalik na ito niya! Alan, Sa paigpaabot mo, Piyot. ang kuan kay unsa man ning gamay karton do nga gisulod aning plastic do. Ay nagpangutana, ha? Basta ka ibalik na ito niya. Lihok na! Ganon din naman taagi likod sa likod nga bayan sa ospital. Makurin.
Wa man kayo, tricycle dari. Bitaw ma. Dodot, Miles. May mo bagdili na mo mangutana. Gilabdan si mama ninyo sa iya ko. Oh, sorry. Sorry, Makurin. Kuwata lang kunyo diha ng may landong. Magkuha kong tricycle nga atong mapakyaw pa ingon sa ato. Kanong gidam na balik ang plastic kapyot. Wadawatan ko rin na. Wala naman ko'y tao dito sa kwarto ni Miles. No! O siya ba nito? Wa pa man sila magawas, di ba? Wa ta makakita nga may gawas na sila diha sa tubangan sa ospital. Migawas naman kunudok. Ay, nangutan ako sa gwardya. Akong i-describe nga upat sila. Duha ka bata. Nga lalaki o babaye. May inahan o apuhan. Dito ko agi sa likod nga bahin sa ospital. Uy! Shit! Unsa, Makurin? Musuot na kang manawag ni Papa Pransing? Yes. Nalipay uring duha ay. Ginuot ka, Makurin? Oh, pero dito na sa ato. Manawag ta ni Papa ninyo, Francine. Yay! Thank Yay. you, Ma! Ma, salamat ma. Pero may sabutan unatan ninyo inig-abot ato spy. Sa dili pa mo manawag ni Papa ninyo, Francine. Abi mo, Sir Franz. Ayaw lang lain na sa pagsabot ha. Medyo malain ba ko kung mag-iskot ta bahin sa imong pamilya? Labi na gid sa imong wife. Batiyon lang ko. I mean, jealous. Miss Rian, Bitaw, sorry. But musulti lang gid ko sa tinuod. sorry, miss. Kung mao, di lang ta mag-iskot bahin sa akong pamilya. Okay raman, good sir. Okay ra gyud. Kay bahin man na sa iyang gusto nga dili ka may baw kung may problema sila dito. Kay lagi maapektahan ang imong problema. Pero katungod man tingali nimo nga masayod ko na unsa ang imong anak dito, di ba? Kay amahan man ka. Husto ka. Pero, misabot ko nila dito. O nagkasulti sa mig ang akong usod nga higala, si Griggy. Nga mo imitabang nila dito. Siya mo may pasabot ako sa tanan. Greggy? Unsa may iyang kitabang dito? Nila dito, Sir Franz. Dagan nagdatabang si Griggy nako, Miss Rian. Lately, siya mo ay miabaga sa gastuhan o ubang bayranan dito sa ospital sa pagka-admit sa kong anak. O dili kay kana lang. Gani, siya sa mismo mao'y nagtabang nako nga makasulog, makatrabaho ni ning maong kumpanya. O murag, nakasulti naman tingali ko nimo bahin niya. Mura. But, ang inyo ra ba yung kasuod ang nagtukmod niya, Sir Franz, na tabangan ka niya? Labi na gyud sa imong pamilya dito sa inyo? Why laing rason? Oh, Miss Rian. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!